Sino mag-amen? Matapakpakan, hallelujah. Matapakpakan na Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Just Jesus. So, kani atong panagkigom, kani atong panagdaig sa Ginoo, atong pagdaig, pagsimba sa Ginoo. Magbunga ni siya igsoon. Magbunga ni siya. Ang bunga ni igsoon, magbunga ni mga kalag. Pagpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagdaig sa Ginoo, pagtuman sa iyang huboton, ug ang Diyos magapanalangin, ug daghan niyang katawhan, nga mahimong kauban nato sa pagsimba ngadto kaniya. Kung nakita sa Ginoo ang atong kasing-kasing isuon nga matinud-anon kita nagdaig sa Ginoo, siya magpadalag iyaw sa mga binuhat aron magdungan aron mupuyog nato pagsimba ngadto sa Ginoo. Hallelujah. So, karon na igsoon katapusan ni siya nga topic sa kanang kabayan o ka mga pag-ampo. Ang kanang atong topic karon igsoon giingon diri nga the types of prayer o mga klase sa mga pag-ampo. Hallelujah. Kung nakakatay Biblia igsoon atong basahon sa Filipos 4:6. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayo sa Dios ang inyong ikinahanglan uban ang pagpasalamat sa kanan ninyong pag-ampo. Mag-ampo na kita. O Diyos nga balaan dapat sa kabuntagon Ginoo, salamat nga imo kami giusa. Dako kayo nga kadaugan sa among nga kinabuhi Ginoo nga nakaabot kami sa simbahan karon. Imo kami gigiyahan, kaabtik Ginoo sa among panglawas. Nahimong daan ang among kinabuhi tud kay ang among espiritu imuha Ginoo nga giligon ang among espiritu imong gibago kanunay among espirituhanon nga kinabuhi ug pinaagi na Ginoo ang among lawas daan nga maadto sa simbahan aron pagdaig aron pagsimba kanimo. Salamat Ginoo sa imong panalangin sa tibok semana. Sa among mga kaigsunan Ginoo nga wala diri karon Lord, ikaw magapinomdom kanila nga ikaw wala magabiya kanila. Ikaw magkapinomdom kay Ginoo nga ikaw nahigugma kanila nga bisan asa man sila karon o Dios ikaw magagiya magaproteksyon kanila ug among gyampo nga sa maabot nga mga kapanahonan amo lang ikauban nga madasigon nga magasimba diha kanimo. Kaning mga pulong karon Ginoo nga among pagatun-an kabahin sa mga pag-ampo dihugi kini Ginoo aron ang among relasyon nga na kanimo mas mutubo pa. Mas mulambo pa ang among relasyon diya kanimo pinaagi sa mga pag-ampo. Tungtuli kami Ginoo nga matagpulong nga among madungog karon, idubanan sa imong gahom, nga mosilsil kani sa among nohon na sa mga kasing-kasing sa tibok namong kinabuhi. Ug amo kini kinabuhi Ginoo samtang aniya pa kami ining kalibutan na nga ginabuhi isip imong mga anak nagpaabot hantod sa imong pagbalik. Salamat Ginoo ining mga kaning tapiko nga among pagisgutan karon kabahin sa mga pag-ampo makat-on kami Ginoo kung unsay angay namong buhaton aron kami Ginoo mahimo nga kanang maayo nga anak, maayo nga alagad o maayo nga relasyon diha kanimo. Salamat kayong tanan among ginatugyan da kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Tupakpakan kita. Hallelujah. Hallelujah. So ngayon din nagsoon nga adunay mga klase sa mga pag-ampo. Depende sa mga kikinahanglan nimo o kikinahanglan sa uban. So mga pag-ampo so nila lang sa ingon nga para sa atong gugalingon. Kung dili ang mga pag-ampo para pud sa uban nga nanginahanglan. Hallelujah. Ang tao daghan og klase sa pag-approach o sa imo nga pagduol ngadto sa sitwasyon sa tao. Kung magulanon ang usa ka tawo, ikaw sa mo-approach pug ka nga pagduyog siyang kagulanan. Kung ang usa ka tawo malipayon siya, inig-approach nimo niya, muduyog pug ka nga adunay pagkamalipayon. So muna ang klase sa pag-approach tawag so. Para bitaw naitaw nga magulanon. Niya muduol kaniya na nakatawa ka di masuko na siya. No? So kung naa po tao nga malipayon, malipayon ka sila, napinag na ay mga barkada o kanang grupo sa mga grupo nga barkada sila niya, malipayon sila kayo. O ya mo palit na kagdool dito nga magulanon ka, makayon sila,
salom po ning malipayon kimi dire nya karon pagduol nimo nahimo kuan no mura ba kasi tawag na okay lang mo kasi tawag na kanabang mo hinungdan nga nawala ang kalipay so ang pag-approach igsoon depende na sa sitwasyon panalitan ro nga ang lisod kay approach kani kuan hindi bitaw na inamatyan lisod na siya approach kay sa Biblia magod mingon ang kamatayon kadaugan. Kunya kadaugan di malipayon kay kadaugan ba ya? Ya, kumusta na dito ang katatagtungod? Imo kasing-kasing malipayon ka kay madaugon pero nakita nimo sa tagtungod nga murag dili sa malipayon ay ra pud katawa. Pero kung nakita nimo sa tagtungod nga pag-ana di ba kasagaran yung man kundulit ka? Pero kung ang tagtungod malipayon ka sa ikaw pud malipayon ka. No? Mana siya so depende sa approach ang sitwasyon ang pag-approach sa igsoon depende sa sitwasyon. So diha sa Ginoo igsoon nasayod ang Ginoo kung naa sa imong kasing-kasing. Amen ba igsoon? Amen. Nasayod ang Ginoo sa imong kasing-kasing kung unsay naa sa imong kasing-kasing una nga nag-approach nimo sa Ginoo ay ra jud ka bala ka sa klase nga approach sa Ginoo kan Ginoo nasayod sa imong kasing-kasing. Pahitan ron, ma-approach kasi Ginoo kay magulanon ka. Ay, pag-ingon nga, bisag magulanon ka, nga malipayon kang nigampo. Ang Ginoo, nakasabot dool sa Ginoo nga, kanang aduna kay pahinahanglan. O sa may kanang sitwasyon sa tao nga aduna pahinahanglan. Kaning anak, sito, anak o kaning kasagaran kining ginikanan, asa may mas daling doolon, inahan o amahan? Ha? Amahan? Dili mo kaparehas. Ha? Og mga lalaki, amahan may doolon, og mabayi, inahan. So, tungod sa relasyon sa anak o sa inahan, mas makabalo siya kung unsaon niya pag-approach sa inahan. Ang uban pud nga anak, mas close na sila amahan, muna og naa sila problema adto po sa amahan. So tungod kay dili siya maulang mo dool ang ilang relasyon nindot sa relasyon. Muna nga diha sa Ginoo migsuon kinahanglan nga may tag relasyon sa Ginoo. Sa pakpakan ni Hallelujah. May tag relasyon. Dahil ka pastor, usa may kay maayo, usa may mga buhaton ka para maayo atong relasyon sa Ginoo. Nindot kay ang relasyon sa Ginoo migsuon sa dihang masipyat ka mga di kay pasaylo. Malipay kang Ginoo anak nga masipyat tagamay mga tagpasaylo sa Ginoo lipay kay sa anak. Sama ra pa na sa ginikanan. Ang ginikanan kung masipyat ang anak nya mga nagpasaylo sa ginikanan malipay kay ginikanan anak. Pero og anak sa nakabulo sa nasipyat saya di jud ngay pasaylo sa ginikanan sakit pa ginikanan. Isa mga anak dili. No? So kung masipyat ang mga young people o mga bisan ka na mga minyo na. Mga minyo na yan natay buhi pa tong ginikanan kung masipyat ta nya kuan ngay tagpasaylo malipay ka na. Diha sa Ginoo sa inanak ko na siya ang Ginoo. Kung kitang mga anak sa Ginoo kung masipyat ta nya mga tagpasaylo day niya lipay kay sa anak. So diha ana paghigsoon ang atong relasyon sa Ginoo nindot siya tod kay makaulang sa relasyon sa Ginoo ug sa tao sa laman. Ya kay nangay di kay kagpasaylo sa Ginoo so nindot na kay ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. So mo na igsoon. Aduna yung mga klase sa mga pag-ampo. Daghan. Pero giyon diri migsoon sa gisulat. Giyon diri the three major. So naa day major na minor. The three major types of prayer. So tulo ka importante dagko nga mga pag-ampo alang sa Ginoo. Hallelujah. So giyon diri migsoon kaning kuan, kaning supplication, ay ikaduha kaning adoration, kaning ikatulo kaning intercession. Ya ang mga minor ay niya nga mga klase sa mga pag-ampo kaning prayer of confession, prayer of healing, prayer of deliverance, prayer of thanksgiving. So dili ta aning major migsoon nga kani siya amo ni kasagaran gyud nga mga pag-ampo sa tao sa mga alagad sa Ginoo kaning supplication migsoon. Supplication. Ang lain nga termino ana migsoon kanang supplication, giyon din migsoon kanang petition. Muna klase mga pag-ampo nga pinaagid petisyon. Kisa may nakasulay petisyon.
Kasagaran nga petisyon kana petisyon sa yuta. Kanay magpetisyon nga mahimo ming beneficiary ani yuta. Magpetisyon mi para mahimo ming beneficiary ani yuta. Na po'y mga petisyon nga nag-akupas na sa yuta, yung ilaha nga petisyonan, naaslay mga pirma. Kanang petisyon may so na sa mga pirma. Datol dito sa Bureau of Land, yan naaslay request, petisyon nga kanang yuta i-award nila. So kanang yuta dito sa lantoy namo ya kaya baligya naman to pinagi nagpetisyon, no? So naay mga pirma sa tao, petisyon. So kaning supplication nga mga pag-ampo igsoon, gisusama ni siya kanang petisyon. So sa petition migsoon, daghan nga pirma. So kani mga pag-ampo sa igsoon kanang supplication, pwede na sa kanang gitawag na to kanang corporate prayer. So mga pag-ampo sa mga anak sa Ginoo, no? Dili lang sa katao kundi daghan gikahiusahan sa pag-ampo. So kita diri sa Mukdaw igsoon sa may ato ang mga panglantaw o goal sa atong simbahan nga angay nitong kabuton nga hiusahan nato sa pag-ampo. No? Hiusahan kananya ikaduhan migsuon kaning nga klase sa mga pag-ampo naa ni siya kanang gitawag nito kanang pagpaubos. Yung sa may nakasulay diri ang amahan nga dili ka kadili sa imong anak ug mangayo. Kana bang mangayo na imong anak nga dili jud siya dili gid siya mopahawa og dili makadala? Ha, kasagaran di ba? No? Mga mataka-elik ko pa kay dito ko ulit ko pa o dili ko mahatag pamasahe. O balik-balikan ka. Kana bang nagpakiluoy jud. So ang kaning word niya kana supplication migsoon, ang iya na ang other word kanang nagpakiluoy. Sa paggampo niya sa Ginoo migsoon, naay mga uban mingon nga wala man to baga ang akong mga paggampo. Dugay naman to. Basin migsoon ko nang iyang paggampo relax ra sa kayo. Mayroon ba? Sa may relax sa paggampo. Mayroon na, Ginoo, ikaw naman nasayad sa kasing-kasing. Sa dili pa na ako ni istorya, ikaw naman nasayod. Dili na ako istorya. Amen. Kung ikaw amahan niya, ang imong anak, inana ang mga yun mo, muhatag ka kang ikaw amahan. Wala na po sa. Pero kana imong anak mangayo, ingon nga, ya anak-anak pa gyud. Maksud pa jud tagali ko anak pa. Anak niyo muluhod. No? So ikaw nga ginikanan ang imong kasing-kasing na tandog. Tud kay ang imong anak ato na siya pagpangayo nimo nga ubos sa iyang pagpaubos. Miluhod. So kana mga pag-ampoy so na si lahi ang mga posisyon nga makapatandog sa kasing-kasing sa Ginoo. Kasi ganahan nga matandog ang kasing-kasing sa ginaming amen. Kapakpakan na Ginoo, hallelujah. No? Kaya kapas, matandog na ang kasing-kasing sa Ginoo. Matandog na siya. Kaya kung dili na sa matandog igsoon, dili na sa mutubag. Matandog ang kasing-kasing sa Ginoo. So dihang matandog ang kasing-kasing sa Ginoo, kana imong mga paggampo, may tabo na siya, may tabo sa imong kinabuhi. So sama rin na sa pamilya, anak o ginikanan, adunay mga anak na maayod ka islang mukuan dayong ikaw ginikanan dito ka kabalibad kay ang ilaha nga pagpangayo ubos sa kanang pagpaubos. Di ko kaganahan ginikanan matag sa imong anak nga mo pay mangayo mo pay isog. Bisa may nakasulay nga diri nga sala man paning bata siya pay nangayo sa pay isog. No, naa ba na ron? O wala? So naay mga ina na mga istorya sa una. Karon wala na siguro ron sa una. Naay mga istorya na mga inahan maginikanan ni istorya. Ako mo ni bata siya pa mangayo siya pa iso. No? So sa Ginoo may igsoon, kung mangayo ta sa Ginoo, magpaubos kita sa Ginoo. Magpaubos sa Ginoo. Dayong magpagiya ka sa Lord, tudloy ko Ginoo kung unsaon pag-ampo nga imong nahimutan. Mga pag-ampo nga mahimutan nimo Ginoo, mga pag-ampo nga makapatandog sa imong kasing-kasing Ginoo. So, imo na pangayoon sa Ginoo pinagi sa tabang sa espiritu, diyong i-reveal sa Ginoo sa imong kasing-kasing, diyong muluhod na ka sa Ginoo, muhilak na ka sa Ginoo, diyong mudangunoy na ka,
dayong muhapa na kasi Ginoo, unya ang imong luha, ay imong sipon, mag-abot na. Muna mga pag-ampo igsuon na nakapatandog sa kasing-kasing sa Ginoo. So sa pamilya, balik ka sa mga ginikanan o anak, labi na kaniyang anak nimo, maghilak yun na, niya dili mo hunog hilak, dili mo palitan. Palitan dyan yung kindi, dili mo dayo sa ipalito nun sa imong bata. Na? Kay dili ka na mo hunog dili, katagan. No? Kaya, nagkadag ko na, mayroon na ang anak. Kamu may nangitag anak, dili pa may anak nangitag ginikanan. Diba? So yun na ba? So imo pa na sakton, kaya kita mo nangitag anak. Sakto na pa nimo. Ang anak na siya, bali-bali na siya. So muna sa igsoon. Adunay mga pagpangayo diha sa Ginoo, petition diha sa Ginoo nga kuan. So sa imong kinabuhi igsoon, unsa may gusto nang mahitabo sa imong kinabuhi? Nga imong ipetisyon sa Ginoo. Kana petition na igsoon, mura na sa kanang musulat ka kanang request ba? So kanang petition mo request na nanay sulat petition request. So mana siya. So diha sa kinamigsoon, imong isulat, imong i-request sa Ginoo, muna gusto na kang mitabo sa kinabuhi. Sa dili pa ko maminyo Ginoo kasi patanon diri matag sa ano. Okay? Sa dili pa ko maminyo Ginoo kinahanglan nga mas nindot mo ni mitabo sa kinabuhi. Sa dili pa ko maminyo. O ya Ginoo ini kaminyo na ko Ginoo mas nindot og kinahanglan mitabo sa kinabuhi. O ya nindot ka Ginoo og ini kaminyo na ko nya ang akong asawa mga anak amba na di man kana anak. Ni panganak sa akong asawa muni ang anak mga lagad sa Ginoo. So imo na nagyampo, imo na giludhan. So karon sa mga tagsaanon mga isuon, kasi tagsaanon diha. Isang kabot ikaw lang mga tagsaanon. Wala kailangan siya. Siya ko tanaw. Sa mga tagsaanon karon pangandaan. Sugod na magluhod. Sugod na magluhod. Kaya ang Diyos, nag-andam na ninyo kinsa inyong maasawa. Kinsa inyong mabana. Nag-andam na Ginoo anak. Kaya karon imong iampo sige Lord, kung kinsa man ang binuhat nga imong giandam para kanako, akong iampo Ginoo nga karon mga lagad na siya gisakto. Mga lagad na siya. Ya sa mga anak po, kasi na yung mga anak. Isa kamot na yung mga anak. Kitang mga ginikanan, mag-ampo pa sa itong mga anak. Kaya ito anak, nagedad pagbata pa, sigod ko. Kaya na, hantong gadisi na sila. Atong iampo nga Lord, ang masawa, ang mabana, ani kong anak. Karon mga lagad na sila. Bulahan inigdagkog nila, mag-abot sila. Puro sila nangalagad sa Ginoo. Amen. Dili itong love at first sight. Dili ito yes Ginoo. No? Nga nang nagbulag mo. Nagbulag mo. Love at first sight. Magkana niya ko. Karon nawala naman. So dili na iya sa Ginoo. Hallelujah. So igsoon, may tabo na siya. Imong ilahod sa Ginoo, imong iampo sa Ginoo, magpaubos ka sa Ginoo, yung giyahan ka sa Ginoo kung unsaon imong pagkinabuhi uyon sa imong giampo. So kung nakay pag-ampo igsoon nga gipangayo sa Ginoo, tudloan ka sa Ginoo kung unsaon pagkinabuhi subay sa imong giampo. Mana sa igsoon, imong pangayoon sa Ginoo, andamon ka sa Ginoo, giyahan ka niya sa imong kinabuhi. Nga ang imong kinabuhi masubay dito sa mga butang nga imong giampo dito sa Ginoo. So na-request migsoon. So sa mga dalaga ulitaw, request ninyo, ami papel gi sulat. Akong masawa taas ug buhok, muni height, muni color niya inana. Oh, sulat niyo na. Yang pag-abot sa panahon, nga makita niyo na siya. Pila gani passing average sa kuan? Pila passing? 75. Ang imong isulat, nalakay-liyap, tanaw nimo sa imong gikuan, makapas na pa 75 na may average sa ni. Pwede na ni Ginoo. No? Pwede ni siya. 75 na may gipangayo. Sabot pasabot igsoon, ang kanay imong gipangayo nga inana, dili yung perfect jud sa mo siya. Kay tawo ra man ta. So dili perfect. So muna inana igsoon, imong i-request nga to sa Ginoo.
So na may isaon sa ulitaw pa ko, ako di pangayo sa Ginoo nga na ako'y nindot nga asawa, di mahimo siya nga nindot nga ginainahan, kung makabaton ko ka ng anak nga mga maayod nga mga anak, nga malagad sa Ginoo. Yung akong kinabuhi, nagtinarong ko diya sa Ginoo. So, igipahaom ang kinabuhi dito sa mga pag-ampo. Hallelujah. So muna sa igsoon, petisyon, na i-request, kanya, kanil mga kasi mga pag-ampo igsoon, kuan kami may klase mga pag-ampo nga kanang, na adunay gibug-aton. Adunay gibug-aton kanang muluhod ka, hila ka sa Ginoo, mag-abot ng sipon o luha, tungod kay naa kay gipangayo sa Ginoo. Dili na sa sayon, para ba na petisyon? Na nag-petisyon og kanang yuta, tagpila ka tuig. Dugay kayo. Kay kanang nga klase sa mga pag-ampo kanang petisyon, dugay na siya. Dili na sa diha-diha dayon. So kung na sa migso na kanang prayer sa kanang gitawag atong supplication prayer. Isusama sa petisyon, request, dayon ang iyang pagpangayo kanang naa siya kanang pagpakiluoy diha sa Ginoo. Nga dili giniya tugutan nga ang Ginoo dili jud makahatag kun dili iya jud gunitan. Ang kasulay mo ana mga pag-ampisoon nga kanang inyo jud mabatonan dayon, mabatonan ba dili mo nimo gusto nga mawala pa siya nimo. Ana jud ba? Naa jud kay imo gisang gawiran kanang sa pagtuo. Yung imo ihilat ngadto sa Ginoo. So muna sa igsoon, na petition, na request. Ay kadto igsoon kaning gitawag nito prayer, adoration, no? Kani adoration kaning klase mga pag-ampo mayson kana adoration kani siya kana bitaw sige matagran sa mga batanon ani. Kana bitaw admire kasi na sa ilog admire. Admire kana bitaw imong nagustuhan. Na-admire kay tawhana. Na-admire ko sa iyang gibuhat. Magpasabot may so kana na-admire so kana bang dili siya kana kasagaran. Pinasahi. Lahit lagi ni siya. So ang Ginoo may igsoon, ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pinasahi ang Ginoo sa imong kinabuhi. Atong pakpakan na Ginoo. Hallelujah. Ang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon, pinasahi siya kaysa gibuhat ining kalibutan. So na-admire nimo Ginoo, imong nagustuhan nimo ang kanang gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Muna nga tud kay imo masang nagustuhan, nahimutan na nimo ang Ginoo sa iyang gibuhat sa imong kinabuhi. Muna nga naghimot ang mga pag-ampo sa pagdayeg. Nag-ampo ka isoon pero nagdayeg ka. So atong basahon diri sa Salmo 150. Nga adunay pagdayeg nga isoon. Salmo 150. So, mga pagdaig ni Saison, no? Nag-ampo nga pagdaig ng mga pag-ampo. Yan diri nga, dayga ang Diyos, diha sa iyang templo, dayga ang iyang pagkagamhanan, diha sa langit. So, ang iyang pagkagamhanan ni Saison. So kaning klasehas mga pag-ampo ni siya nga pagdayeg nga pag-ampo. Diri sa size na iyon nga dayga ang Ginoo kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Ginoo. So kani sa igsoon, mo ni sa mga pag-ampo nga adunay panagdayeg. Nakasulay man na pag-ampo nga pagdayeg. Nya nag-ampo ka, nya nagdayeg ka sa Ginoo. Nindot ka na sa igsoon kay imong mabati sa imong kasing-kasing ang pagkamaayo sa Ginoo. Mana nga natay gitawag og kanang sa diha sa mga pag-ampo, natay gitawag og kanang singing spirit. No? Tungod kay ang imong espiritu dili kaya express da sa imong mga dila kuno sa ang kalipay nga imong nangkon diha sa Ginoo. Mana nga imo sa iampo sa pagdayeg diya sa espiritu. Nakita ito, singing spirit. Inana, mag-tongues. Inana, migsoon. Tungod kay ang imong espiritu, gusto mo dayeg sa Ginoo tungod sa pagkamaayo niya sa atong kinabuhi, diya sa imong kinabuhi.
Kaya, istorya na kaya ninyo, bulahan ng mga idea, na yung mga pangitabo sa uban nga mga lugar, inana kasagaran sa mga gathering, na ay mga laughing spirit. No? Kanang nindot kayong pagkatawa. Kasi ginawa makatawa, dami ngayon. Atong pagpaka. Hallelujah. Nindot kayong pagkatawing sundot kay ang kalipay nga nas imong kasing-kasing, kalipay nga gikan sa Ginoo. So man nga naay mga kasagaran na sa mitabo na sa mga gathering nasa sa mga youth camp, labi na ko na mga speaker nindot ang mga speaker nana naay kanang gitawag ato laughing spirit. Nindot kayo pagbati kalipay gikan sa Ginoo. So ikatawa siya. So wala problema basta kay ang dang imong gikatawa pinaagi sa espiritu. So nindot ka na sa migson. So naay singing spirit. Kanana iya pagampo pod pinaagi sa pagkanta tungod kay ang espiritu gusto mo dahil diya sa Ginoo. Tungod kay imong gigugma ang Ginoo. Kasi nagugma sa Ginoo, amen. Hallelujah. So diyang imong gigugma ang Ginoo migsoon, ang imong mga pagkampo puro jud kami ingon nga, Lord, takos ka na kung dayton. Tungod kay ikaw unang nahigugma nako o ikaw usab akong higugmaon. So kana sa nga kasi pagkampo igsoon, adoration na siya. No? Imong gidayeg ang Ginoo pinagi sa mga pagkampo tungod kay imo sang himutan. Imo sang gidayeg tungod kay pinasahi ang iyang gibuhat diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Ang Dios may igsoon pinasahi gyud sa atong kinabuhi kay kun dili siya pinasahi wala ta diri karon. No? Pinasahi gyud ang Ginoo sa iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Unya nindot kini igsoon anang Domingo sa buntag. Kanya buntag, basta Domingo, mas nindot may siya na buntag, aduna kay pagkampo sa Ginoo. Ang imong lawas, gaan kay pagpayong simbahan. Gaan kay migsoon. Pero kung anak buntag sa'yo, maglalis mo sa imong bana, sa imong asawa, imong anak magpubuyag bugat ato simbahan. Hallelujah. So mas nindot migsoon nga kana buntag sa Domingo migsoon bulahan. Nindot kayo pagkaresimbahan kay kaning diri medsoon diri ta mag-usa ka nang gitawag nato mag-celebrate nato diri ka nang mag-celebrate na ta ba. So mas nindot kung sa tuwa pa lang daan aduna natay mga pagampo. Wala nindot kay siya. So ato nang buhaton igsoon. Nya matag Domingo sa buntag sa dili pa ta magtong simbahan magampo kita sa Ginoo nga wala jay makabalda musimba jud ko. Amen. Ato pakpakan hallelujah. Musimba jud ko. Musimba jud ko. Hallelujah. Bahala ka diha dong. Kaysa may dudong. Ay mong bana. Bahala ka na dong. Musimba dyan ko. Kanay mong pagsimba igsoon bunga na siya. Kami sa una sa gagmay pa mi ni bunga gitong mga pagkalagad sa akong inahan. Og mo ni bunga na mo nga naami diri karon. Kay si Papa sa una dili kay sa musimba sa una si Papa. Pero nagpadayon na gid si Papa pero dili jud itrato sa mga inahan nga dasig jud kay palagsimba. So kami ang nagbunga sa Megson. Muna nga sa pagpangalagad, magpadayon kita sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Hallelujah. Ang ikatulong Megson kaning gitawag nato kanang intercession nga mga pag-ampo. Ambot pasabutan ng intercession Megson, imong iampo imo ang isig ka tawo. Tanawa yung tapat sa tapat. Imong likod kinsa. Distingin ko na igsoon, uli ni brong gabi, yampo mo siya. Ay, example ra siya. Pero pwede ni mo yampo, katong wala diri. Wala diri. Muna sa gitawag ko itong intercession may igsoon. O yan, ang imong pag-ampo, mahimo sang taas, kay makato ng mga pag-ampo sa uban. Ang pag-ampo may igsoon nga, muna nga, mayroon tayo nga, Ginoo, bantay kay mis ang katulogon, kay ikaw agad among tinuod nga magbalantay, salamat sa imong pagkamaayo, amen. Wala gito siya. Pero kung makaton kay igsoon sa pag-ampo ngadto sa uban, ang imong pag-ampo nindot kay siya dayong ikaw may unang nakabenepisyo. Kung sa may benepisyo ko pasabot igsoon, kay sa pag-ampo ikaw may nakigistorya sa Ginoo. Ikaw may nakigistorya sa Ginoo. Sa diyang pag-ampo igsoon, ikaw may nakigistorya sa Ginoo. Doon kay ikaw may nakigistorya sa Ginoo, ang imong relasyon sa Ginoo mas mosuod ka diha sa Ginoo. So, ang sekreto sa Kristiyanong kinabuhigsoon, maura gid ang pag-ampo. Kay bisag unsa pakadaghan ang nabawaan sa Biblia. Sa usa ka tawo,
kung kulang sa pag-ampo. Ang may taguan na, ang Biblia, iyarang gamiton sa pagdebate sa iba. Iyarang gamiton sa pagpasipala sa uban. Mingon din siya, ka na iyong pagtuo, sayop na, isakto rin mo. Iyahay nagpatuuhay. Ang mga tao may igsoon nga napuno ilang utok sa pulong, apan kulang sa pag-ampo, wala na sila kahibalo kung asa gamiton ang pulong sa Ginoo. Igamit sa pasipalan ngadto sa uban. Mingon dayon, kanauban di na mga luwas. Pero kung nakabalo tas pulong sa Ginoo uban sa pag-ampo igsoon, dili sa inana paggamit sa pulong sa Ginoo. So muna sa igsoon, pulong dayon uban sa pag-ampo ato yung masinati ang kabuton sa Ginoo. Ang kabuton sa Ginoo igsoon, imo nang mabawaan sa dihang ikaw nag-ampo ngadto kaniya. Nag-istoryahanay man kaniya. Sa mga pag-ampo igsoon, muna sa kitang ito pag-istoryahanay ngadto sa Ginoo. Hallelujah. Atong basahan din igsoon sa buhat. Buhat 12:5. So, kani mingson, giampo ang ubad, no? Buhat 12:5. Ato na sa gibasa ato may Domingo, naging mingson. Busa si Pedro nagpabiling nga binilanggo apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Hallelujah. So, ang mga simbahan mison, ang mga membro sa simbahan, ang mga kauban ni Pedro, nag-ampo para kaniya. Hallelujah. So, sa may pasabutan igsoon, as a church, as a body of Christ kita, kung unsay gikinahanglan sa atong isig ka magtotoo, gikinahanglan sa atong isig ka magtotoo diya sa Ginoo, kauban sa pagpangalagad, bisan dili kauban o mga silingan nato, atong iampo sa Ginoo igsoon ug ang Ginoo adunay pagabuhaton ngadto kanila. So kung karon kay nakita diri sa church nga nakita nimo ato miaging bulan apan pipila na ka semana wala nimo makita diri sa church. Unsa may imong buhaton? Iampo nimo siya. Ato sa iampo. Hallelujah. So kanang naamo diri igsoon, nganong nga ato diri karon? Tungod po na pag-ampo sa uban. Nganong nga ato diri? Tungod po na sa pag-ampo sa uban. Kaya ganahan tayo igsoon nga sila makuyog na to. Ato po lang iampo. Hallelujah. So, ang tanan na ba igsoon, nakadawat na kaluwasan, nag-amen? Atong pakpakan na Ginoo, hallelujah. Nakadawat na kaluwasan. Atong basahon diri sa Atras Tagjutay, diri sa Buhat City, sa Isinta. Ngayon din migsoon, si Stephen isa, ang istorya ni Stephen nga gibato siya. Ngayon din si Stephen. Gibato ni siya sa Stephen yan, nagyon rin sa 60, ningon siya nga, unya miluhot siya og mituaw. Ngayon si Stephen, Ginoo, ayaw sila pakasad sa ilang gibuhat. Tapos niya isulti kini namatay siya. So, si Stephen migsoon, gibato siya. Niya ang kauban niya bato kisay gabato. Di ba ato na mga hisgutan si Pablo, si Saulo? Kisay nakadungan ni Pablo. Amen. Amen ba migsoon? Oh, kanas Pablo, si Saulo, siya mo'y nag-order nga bato si Stephen. Kaya kana si Pablo, kana si Saulo sa iyang ngalan sa ulo na siya mo'y dako-dako dito napita ng sa hukom. Si katapusang hukom. So, giyunan ni Saulo o karon kana si Pablo, kanang apostolis si Apostol Paul o Apostolis Pablo, iyang giyunan nga si Stephen pakyut panaagi sa bato. O yan siya giingon ni Stephen dali unya miluhod siya si Stephen mituaw si Ginoo. Ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. So iyang giampo ni Stephen nga Ginoo, ayaw sila pakasada, pasaylua sa silang gibuhat. Unsa nitabo nga sa dihang si Saulo iya nga gigukod ang mga Kristiyanon, ang Ginoo gipadaygan siya sa Ginoo. So ang pag-ampo ni Stephen
ang nahimo nga igsoon nga bunga ato si Pablo. Ang Ginoo nakigtagpo ni Pablo dito sa dalan paingon sa Syria, sa Damasco. O dito si Pablo, si Saulo gigamit na sa Dios o ginganlan ni sa Pablo. So muna sa igsoon. So kung naay mga tao nga nagpasakit nato, kung naay mga tao nga makasasala, iampo nato sila igsoon. Ug mahimo niya sila nga sama na pud nato nang alagad sa Ginoo. So nindot ka sa igsoon. So basta ato ra iampo sa Ginoo, nindot kayo og response sa Ginoo, mubuhat gid siya. So kung napatay mga igsoon, napatay mga pamilya nga wala pa makabato ng kaluwasan, napatay mga pamilya nga wala pa mga lagad sa Ginoo, o napatay pamilya nga maldituhon jud siya kaayo. Ay ra gid ina nga maldituhan gid mo. Ay ra gid siya. Kundi imo sa iampo. Kung naa kay kaila nga bisag unsa ato sa iampo, wala imposible da sa Ginoo. Kay kani si Pablo sa ulo, mo na siya ay nagluto sa mga Kristiyano. Pero sabihan adunay mga pag-ampo. Si Saulo nausap siya, ibago siya sa Ginoo, o niya gigamit siya sa Ginoo. Kada mga tao mga maldito ni soon kung muna sila baguhon sa Ginoo, dasi kina mga langkat. Mga tao mga maldito. Mga tao nga giingon nga mga maldita nga tao, kung baguhon na sila sa Ginoo, usukin na lang mga langkat. So sa inyo mga kaila, basig na may mga kaila, mga amiga, mga amigo, nga marag na pasakitan mo, imo ra giinon Ginoo pasayloa sila kay wala sila mabuhay, wala sila masayod sa ilahang gibuhat. Pag pinagay na nagsoon, kato imo mga pag-ampo, mabunga to siya. Dayon, kato siya, mga lagad na po siya sama nimo. Hallelujah. Isig magkuan ta nagsoon kana magpinasayluhay. Hallelujah. So nayo pa rin nagsoon nga mga klase sa mga pag-ampo kani nga prayer of confession kanang pagkumpisal sa mga sala nga to sa kusad yung kaning usa kaning prayer of healing, mga pag-ampo alang sa mga sakit, deliverance, dayon naapoy mga pag-ampo para sa mga pagpasalamat. So kasagaran may igsoon ang ampo nga pagpasalamat, asa man ang kasagaran gibuhat ning ampo sa pagpasalamat. So nasayad ba nga kana atong gikaon dili nato Kana atong gikaon ba? So ato i-practice igsoon nga bisag supas ra na siya. Adi ka po nato Yan manggikan niya na supas. Kama na namanay mga ingredients diya kanang harina. O ay manggikan na harina. No? Mga tanong man na siya. So, dili kinato So, ato na sa i-practice nga, bisan ginagmay nga ato ang kaunon, ato duhatagag pasalamat na sa Ginoo. Nga naman iso, nindot na siya, kay base iyag, manad-anad na ba? Nga, dili ka tayo pasalamat og mga namin nga nga, aso pasabita din, dili tayo pasalamat. Nga, mandan siya ba? Nga, ito tas mga tigong na. Nga, ba na mga youth fellowship, nga, nanay gibutan dempan, nanay kape, nanay cook. Nalimot ka di ang puan pa di siya. Nga, di siya kaon. Kaya naanad lagi dili ang pasalamat kay snacks sabi. No? So, mas nindot na isoon kung ato anaron ato galingon nga magampo kita sa mga gamay mga butang. No? Ato ya lami na ginang nga sudan, ato jud pasalamatan lami bulan sig hatagag lami sa Ginoo. Sige ganahan dag lami nga pagkaon. Lami nga pagkaon. May ora, pastor, dili rin pasalamat kay bulan ra mo guni. Ay pasalamat gapon, kay di kita kabulumi mong bulan. Ay kinamo sa ni pastor. Di ka balong magisda. Utan ra ni. Dili pasalamatan kay utan ra ni. Nya kay kana utan kay mga tanong man na iya man sa Ginoo. So atong pasalamatan na Ginoo maigsoon sa atong kinabuhi. So muna yung mga pagkampo sa pasalamat. Hallelujah. So kani mga pagkampo igsoon, nindot kani siya kay soon na biya wala ko kadungog ani nga giwala ni simbahan. Wa ko kadungog ani. Kunya sa dihang nagsuri-suri ko sa mga lugar, akong nadungog dito nga daghan kay klases mga pagkampo.
So na ko dog so na. Ya, gasoy-soy ko kay kani yung igsuon sa lagan man. Pero sa laag nga pinagi sa maayo nga mga butang. Dili sa laag nga kanang dili mga maayo kundi nindot nga mga tumong. So una nga nindot tayo migsuon nga makabalutan. So pagkabalo na ko nga daghan de klase mga pagampo, na supplication, adoration, yung intercession. So kanang intercession migsuon gitawag nato sa mga intercessors. So may tabo yan diri sa atong church. Mabot ang panahon magkaya ta diri kanang intercessors. So, ang trabaho sa intercessors migsuon magampo ra gina siya para sa uban. Naay dili kasimba, iampo sila. Naay kauban sa church nga naay gipamati sa panglawas, iampo sila. Mao ra na intercessors na siya. Nya basig kamo gihikap mo sa Ginoo nga mo na inyong ministry na siya. Ang ministry na mismo puro lagi pagampo para sa uban nga nga nagampo. Hallelujah. So nindot ka na sa migsoon. Nya hinaot ko nga natin nakatunan. Nabatay nakatunan? Hallelujah. So kana mga pagampo igsoon, usahay lisod na siyang buhaton. Lisod siyang buhaton pero kung imo jud na siya di panimbasugan nya imong mabuhat, ang resulta na nindot jud siya resulta sa atong kinabuhi. Kay makabaton ka og kanang maayo nga relasyon diha sa Ginoo. Hallelujah. So magampo igsoon. Hallelujah. Ginoong Diyos nga labing gahamanan, salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Katong mga pulong nga among naduog Ginoo, mga pagampo, kabahin sa mga pagampo. Tudloy kami Ginoo nga makaton kami sa pagampo. Bulahan ang amo nga pag-communicate kanimo, among pagkikistorya kanimo mas molambo pag Ginoo nga ato nga ang among relasyon diha kanimo. Salamat Ginoo tudloy kami kung unsaon pagampo. Salamat nga tudluan mo kami Ginoo sa pagampo alang sa uban, pagampo panginahanglan sa uban, ug makaton kami Ginoo nga pagampo pod sa among kagalingon, pagampo ngadto sa amo ang kaaway kay nag-ingon ka Ginoo nga higugmaon ang kaaway. So Ginoo, tudluy kami sa among kasing-kasing nga iampo namo ang mga tao nga nagpasipala namo, iampo namo ang mga tao Ginoo nga nag-BBI ka namo. Tungod kay nag-ingon man ka Ginoo nga puno ka sa gugma. O kanang imong gugma Ginoo nga gikan kanimo, imo usab pa nga gipuno sa among kasing-kasing, ug mahimo kami nga ehemplo ngadto sa uban. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, among gibalik ka kanimo ang tanan dungog ug himaya pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo. Ang tanan kay amen. Ato pa ka kanimo. Hallelujah.